Kung nabantog ang Cebu ug Bohol sa mga white sand beaches sa Negros Oriental na ilaw usab tungod sa mga hot spring, nga matud pa makahatag og maayong epekto sa panglawas. Sa iran tama health benefits sa pagkaligo sa hot spring, pinaagi ning RTV Presents. Mga 9 kilometers gikan sa Dumaguete City, maabot na ang lungsod sa Valencia, ang giilang Little Baguio sa Negros Oriental. Tungod kay nimutang sa taas nga dapit ang lungsod sa Valencia, mas bugnaw kini itandi sa ubang mga dapit sa lalawigan. Taliwa sa ubos nga temperatura, abunda usab kini sa mga hot spring. Natural nga kainit sa tubig gikan sa bato, gipalambo sa pipila ka mga magpapatigayon dinhi o gihimo nga mga resort. Magbarkada man o pamilya, mutuyo lang pagbisita sa dapit aron masinati ang gihulagway nga relaxing feeling kun mahumol ang imong lawas sa init-init nga tubig gikan sa hot spring. Sama na lang niining magbarkada nga taga Zamboanga City. Yung experience dito is very relieving and I'm together with my friends from Zamboanga. And eto, we're enjoying the moment and the hotness of the spring is really relaxing. Enjoy ug na-relax usab kining mga langyong turista nga among nahinabi. It's very fun. I've been in the water all day and I really like how it is. 100 pesos ang entrance fee sa mga hamtong, samtang 50 pesos sa mga batang nanagidad og 10 anyos pa ubos. 700 ngadto sa 400 pesos ang abang sa cottage nga dako ug gamay, samtang 200 pesos ang abang sa mga lamesa. Gipasalig sa usa sa mga staff nga limpyo ang ilang hot spring kay matag adlaw nilang gipahubas kini aron mailisan og bagong tubig. Kapag marami na po yung sulfur na ipon sa pool, kaya nag-iiba po yung kulay niya, automatic color po siya. Gabi-gabi po namin siya dinidrain. Pipila sa mga health benefits nga matud pa mahatag sa pagkaligo sa hot spring mao ang pagpaubos sa stress level, makatabang sa blood circulation ug maayong pagkatug. Gidasunan usab kini sa usa ka sports medicine doctor nga si Dr. Ruel Dihanyo. You have to remember nga in musculoskeletal disorders kung natay mga sakit sa atong mga joints, sakit sa atong mga kaunuran, makatabang yun ang heat, heat and cold. Now, considering ang hot spring is init, so there is truth to the fact na makatabang siya to alleviate especially mga pain problems, especially sa mga joints or sa mga kaunuran. Apan gipasabot sa usa sa mga staff dinhi nga tungod kay sulfuric ang tubig sa hot spring, dali kining maka-dehydrate. Therapeutic man ang tubig gikan dinhi sa hot spring, apan dili usab maayo nga magbaba dinhi sulod sa kapin 30 minutos tungod kay dali kining maka-dehydrate. Gani ang mga guest dinhi gidasig nga moinom gayud og tubig matag karon og unya. Sinasabi po talaga na namin sa mga guests, 30 minutes lang po talaga lulublob. Tapos aahon po. Pag ahon po, drink po ng fresh water. Tapos pwede po siyang bumalik. Kasi nakaka-dehydrate po siya. Sulfur po kasi siya, mami. You have to remember nga taas ang sulfur component sa water. So dili maayo nga mainom nimo ang tubig kay na detrimental or harmful effects ang sulfur. Matod sa Tourism Office sa lungsod sa Valencia, tungod sa presensya sa usa ka dormant volcano nga mao ang Mount Talinis, hinungdan nga daghan ang mga hot springs o volcanic steam vents o springs sa ilang lungsod. Gani sa barangay Malabo, usa sa mga tourist attraction dinhi ang steam vents daplin sa karsada. Malokal man o langyong turista mohapit gayud sa dapit aron magpahulagway sa nag-aso nga bahin sa bukid. Okay ra, fun ra siya. Nindot ra. Worth it ra sa nga magyan. Matod sa Tourism Office, luwas ra hinuon ang pagpahulagway sa dapit apan gikinahanglan lang nga dili mulapaw sa 5 minutos ang paghanggap sa maong aso. Ang gas present nga tolerable gyud sa mga human being, dili na siya makadaot, but sa nana siya certain period nga exposure. That's why nga gibutangan na diha og mga sign nga dili pwede og mga 5 minutes o dugay nga exposure kay natural mas makadaot na po na sa human. Kuan ma'am, gina-advise na mo usually ang mga drivers kana usually magdala og guests and kana mga guides po na dili allowed mo stay sa katong area nga naay gaso for more than 5 minutes since maka-harm po siya sa
sa tawo. Kay usaman, ka-renewable source of energy ang geothermal energy o ang init gikan sa Earth's crust, hinungdan nga nausab mahimutang sa Valencia, Negros Oriental ang usa sa pito ka mga dagkong geothermal plant sa nasud, ang Palimpinon Geothermal Power Plant. Aduna kini 172.5 megawatt installed capacity ug mo'y nagsupply og kuryente dili lang sa tibok lalawigan sa Negros Oriental apan lakip na sa mga silingang lalawigan sama sa Cebu. Tako na din ang capacity nato no sa Negros. And by province lang, it supplies power sa Aklan, Capiz, Negros Occidental, in fact, sa Guimaras, no, may certain capacity, Iloilo, and of course, sa Oriental, and there is a Cebu, no, there's a certain percentage po sa atong power nagikan diha sa Palimpinon po. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliss, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.